Magkikalayo ng Mandawi City sa National Government kabahin sa pagpamalitong mga bakuna batok sa COVID-19. May pundo na nga gitagana alang nini. Ang report ni Nico Sereno. 200 million pesos ang gitagana sa Mandawi City Government alang sa pagpalit og COVID-19 vaccine. Hinoon gipasabot ni Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa Dakbayan, nakig-alayon pa sila sa National Government kabahin sa vaccine procurement. Nagpakisayod sila pila ang orihinal nga gitagana sa National Government alang sa Mandawi. Kita ang mo alalay sa National. Sila ang muhatag sa unsa gyud nya nga to ang budget nga reserve for the vaccine is mo ay mutabang sa unsay dili makayas National. Kung prioridad ang hisgutan, gusto ang syudad nga ang tanan mabakunahan. Malaumon sila nga makadawat dayon ang Mandawi labi na kay may storage facility nga kabutangan. Nadiri ang usa sa mga storage or I believe facility po sa mga tambal, which is ang Zwilig. So naana sila storage for vaccine, so most probably makakuha kita. Samtang gipasalig sa City Hall, andam na ang dugang quarantine facilities nga magamit kun mudaghan ang mga pasyente labi na ning bag-ong variant sa COVID-19. May gitiwas na lang sa facility nga alang sa mga health personnel. Ang North Bus Terminal facility hayan matagana sab sa mga OFWs nga gikan sa mga nasod nga dunay travel restrictions. Kung gikan ka atong mga countries nga gi-determine sa DOH nga strict 14-day quarantine facility based na gyud siya. Dili na siya pwede home based nga isolation. So katong way ika-afford ad nya taga Mandawi anhi nato ibutang. Uba ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.